si Jesus misulti niini ug unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Sa nagkaduol siya sa Bitpahi ug Bitanya, didto sa bungtod sa mga ulibo, gipadala niya paguna ang duha niya katinunan ug gitugon. Lakaw kamo ngadto sa balangay nga anaa sa unahan, ug inigsulod ninyo inyong makaplagan ang usa ka nating asno nga gihigot ug wala pa kakabay-i. Badbari ninyo kini ug dad-a dinhi. Kun may mangutana kaninyo ngano nga inyo kining gibadbaran, ingna siya, nagkinahanglan ang agalon niini. Ug miadto sila ug ilang nakita ang tanan sumala gayod sa gisulti ni Jesus kanila. Samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang mga tag-iya niini. Nganong inyo man kanang gibadbaran? Unya, mitubag sila. Nagkinahanglan niini ang agalon. Ug ilang gidala ang asno ngadto kang Jesus. Unya, gihapinan nila ang buko-buko sa asno sa ilang mga kupo ug gipakabayo nila si Jesus niini. Samtang nagsakay siya sa asno, gipamuklad sa mga tao ang ilang mga kupo diha sa dalan nga iyang agian. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan naglugsong sa bungtod sa mga ulibo, ang dakong panon sa iyang mga sumusunod, nagsugod sa pagpasalamat o pagdaig sa Dios sa kusog na tingog tungod sa kahibulungang mga buhat nga ilang nakita. Dalaygon ang hari nga miani sa ngalan sa Ginoo, pakigdait dito sa langit o dalaygon ang Dios. Unya, pipila sa mga Pariseo nga diha sa panon, miingon kang Jesus. Magtutudlo, pahinuma ang imong mga tinunan. Si Jesus mitubag kanila. Sultihan ko kamo, nga kun maghilom sila, maninggit ang mga bato.